Hita sa Pag-ibig Fund mga kasama o banataw karon live via Zoom, Sir Diani Alforque. Sir, may buntag, sir. Mayong buntag, Ma'am Michelle Meral Galve, o mayong buntag sa atong mga tigpaminaw dala sa DXDC RMN Radyo Davao. Mayong buntag, once again, I'm Johnny Alforque, your lingkod Pag-ibig. Opo, may buntag, sir. Salamat kaayo, sir, sa imong panahon o oras karong buntag. Naatay kauban pod unyang taod-taod, sir, sa Pikas Linya atong mga suking tigpaminaw nga gustong mangutana, no, sa inyo ha, sir. Pero before that, unahon sa nako ning mga naka-standby pod karon sa atua sa live streaming. Naadri sa Ma'am Liza Mayor, no? Naado siya pangutana kabahin sa Pag-ibig Fund. Nagloan daw sila, sir, sa Pag-ibig. Nagloan sila sa iyahang bana katupang 2022 last year, no? Unya Agosto last year, sir. Nahunang daw sila bayad, pero kada bulan gyud daw siya nagabayad, no? Kay murag karon lagi murag lisod na kaayo ang budget. So, pwede ba nga didto na siya kaltasan sa retirement sa akong bana? Kay mag 60 naman daw siya, sir, sa February. Sa may katubag ni mo ani, sir. Pangutahan ni Ma'am Liza Mayor. So actually, ma'am, if in case na ay gi-applyan nga retirement or katong claims nato ang member, of course pwede na siya nato dito idadak ang short-term loans, either multi-purpose loan or calamity loan. So dili siya angay mag-uol ay idedak na siya dito sa iyahang makuha. So ang impact medyo mugamay na lang ang iyahang claims. Ingana siya. Yes. Pero ang advice po damo, no, if in case na pwede ra ninyo ma-fully paid or mabayran, of course, ipadayon lang gihapon sa wala pa ta naka-apply atong ang claims or maturity. So murag usa ni kung wala ko na sayop, Sir Diani, no, usa sa kanang sagad ipangutana gyud, sir, kay murag mao po ni akong sagad masugatan nga question sa Pag-ibig Fund. Siguro ma-confuse sila kay sa SSS man god kung nag-loan ka tapos dili nimo si mapadayon nag-incur siya og interest. Pero sa Pag-ibig Fund, sir, dili man, sir, no, lahi ang pamaagi nato, sir, sa Pag-ibig Fund. Ma'am. Okay, so kani siya ato ni i-clarify in case na nag-apply ta og short-term loan, whether multi-purpose loan katong commonly used known as salary loan nato or calamity loan, please be advised na if in case na 6 months or more na ni siya walay bayad-bayad ang inyong mga loan, ginakaltas na ni siya diretso sa ato ang contribution or ang tawag ani offsetting. So gina-offset na ni siya sa ato mga contribution. So dili na ni siya magtubo pa or mag-interest. So close na ni siya. Yes. Unlike sa katong nato, of course, dapat yun nato itong timanan kay open lang gihapon na siya. Pero, sir, ang consequence ko na term, muubos or mugamay ato ang pundo. Tama ba? Kay, yes, ma'am. Atong pondo, and please be advised also na atong mga contributions nag-earn siya og dividends yearly. So dinagko pa dato ang tubo ani. So unta kung pwede lang ninyo na mabayaran ang inyong loan, palihog bayaran lang nato siya kay mugamay atong contribution, gamay atong next na ma-loan pohon, ug gamay pod atong ma-claim in the near future kasi na ubsan-ubsan na ang ato ang contribution. Yes, sige. Salamat kaayo, Sir Diani, sa pagpaklaro samtang sa Pikas Bahin, sir, natay kauban karon sa linya si Richard Benitez, no, taga Inawayan, Turil, kung wala ko masayop. May buntag, Sir Richard. Ay, yes, ma'am. Good morning po. Ay po, good morning, sir. Tama ko, taga Turil ka? Yes, ma'am. All right, sige po. Sa imong pangutana, sir, sa Pag-ibig Fund, naapod ron sa Pikas Linya, si Sir Diani Alforque. Go ahead, Sir Richard. Sir, good morning, sir. Regarding sa ko ang loan, sir, ba 2 years ago na yata to, kabayad. Ever since natong starting pag-loan na ko niya. Gusto ko magbayad, sir. Kaso law, kabalo ba kung pila kong bayaran? Pila ka percent na? Okay, sige. Sir Diani, nadungan ba ni mo ang question ni Sir Richard, sir? Medyo dili kayo siya klaro, ma'am, okay. Sa akong end. Sige, akong i-answer ha, i-rephrase ang iyang pangutana. Murag related din sa to ang question ganina sa live streamer nato, no? Si Ma'am Liza Mayor, nga wala makabayad, so pwede ba i-kuan na lang, so ma-offset siya. Same lang ni Sir, kay Sir Richard, tama ba, Sir Richard, na naka-loan ka, medyo wala nimo, napasagda nimo, so karon gusto nimo bayaran, usab. Tama? Bayaran nimo ipadayon nimo o imong loan. So mangutana ko kung pilay interest o pilay imuhang bayaran. So mao pod ni sir. Kani pod kay Sir Richard, Sir Diani, ang iya pong gusto nga bayaran niya tong iyahang loan. So may okay,
Sir Richard sa imong pangutana. So ako apo ni siyang klarohon, if in case na ato ang loan wala na to siya nabayran previously, so most probably i-offset na ni siya ni Pag-ibig para makalta siya sa tong contribution o para wala na tay loan. If in case man lang na na-offset na siya or nakaltas na sa tong contribution ang ato ang outstanding balance sa loan, dili na nato na siya pwede ipa-open para lang bayran nato or ato siyang habulon. Dili na siya pwede. So ang tendency ani, if in case nang imuhang loan na offset siya nga naay sulod na 6 months or more, makarinyo ka ana anytime gikan sa pagka-offset. Pero if in case ng imuhang loan wala nimo na siya nabayran og at least 6 months, so gikan sa pagka-offset plus 2 years ka before ka maka-loan. So anang impact. So if in case na naa kay loan, mas maayo nga mabayaran nimo siya og 6 months or more para kung ma-offset manggaling siya, makarenew ra ka anytime. Okay. So pwede nimo siya, Sir Richard, ipapangutana sa Pag-ibig Fund if in case na open pa ang imuhang loan, kay pwede pa na siya mabayaran. Pero if subject for offsetting na siya, dili na siya pwede, sir. Okay. Sa pasabot na dili pwede, sir, dili na ko pwede. Ang akong ako ang gusto is kanang i-continue sa inyo kay siyempre kay murag responsible man ako to siya nga bayaran. Kaya ang akong gusto mag-continue to siya niya mawala to ako ang tawag aning katong loan na ko para ma-impasse. Then akong plano is mag-reloan or second loan mag-ana ako ang pasabot. Okay. Sir Diani, ang iyaha daw ang gusto, sir, unta nga ipadayon lang iyahang kuan kay iyaman tong gi-loan. So iyaha daw untang ipadayon niya. Hoping na pag ma-impasse na niya, maka-reloan na siya, sir. Pero naatay kuan, sir, no? Unsa to, sir? Ang ato ang pamaagi proseso nato sa Pag-ibig Fund na kung ma-offset na. Padayon, sir, if in case napapangutanan nimo na siya sa Pag-ibig Fund if wala pa siya naka-subject for offsetting. Kasi if subject for offsetting na siya, sir, most probably padulong na gina siya ikalta sa atong mga contribution. So mas maayo na ipapangutana sa nimo, sir. Or if in case man lang ng base sa imong pagkabalo sa imong loan ug kanon sa ato nimo siya gi-apply, if wala pa siya nag 6 months or more gikan dira sa imong pag-loan, pwede pa na nimo siya habulon, sir. So padayon lang og bayad. Pero if 6 months or more na siya na wala nimo na siya nabayran, palihog bisitaha ang ato ang branch para mas ma-confirm nimo if pwede pa ba nimo siya habulon or dili na. Okay. Sir Richard, mga pila ka bulan na dito, sir? Taod-taod na ba? Hello, Sir Richard? Nawala na si Sir Richard, mga kasama. Kung asa man siya karon, Sir Richard. Sige, mag-recharge lang siya. Sir, basig wala na lowbat siguro. Kailangan niya recharge ang cellphone. Sige, salamat kayo, Sir Diani. I believe na sabtan man ni Sir Richard, no? Ang tubag na. Kung wala man, ako na lang nang i-text si Sir Richard. Ay, recharge. Ko man niya recharge bas hindi ako lang siyang i-text on niya. Anyway, salamat kaayo, Sir Diani. Napatay viewers karon sa live streaming na ipangutana, sir. Ato ning tubagon ang question ni Ma'am Emma Aprong sa atong pagbalik, mga kasama, kadiyot lang. Si Ma'am Emma sa Bandon Aprong nag-view karon sa live streaming, nagpaabot nga atong matubang iyang pangutana. Ang iyang pangutana, sir, kay kung mag-update daw sila sa birth date sa iyahang bana. Pwede ba nga siya daw isip asawa ang mo-update? Unya unsa kunoy dalahon kay muadto daw unta siya sa Pag-ibig karon. Lahi man gud daw naka-encode sa system, lahi ang naka-encode sa system sa Pag-ibig, lahi pod ang naa sa PSA. Ang na-encode man gud kay ang original birth, no? Pero pagkuha daw nilang PSA, sir, ning lahi naman po ang birth date, no? So, unsay pamaagi ani as to Pag-ibig Fund? Unsay pamaagi, sir, para usabon? And second question, pwede ba ang asawa kung wala ang bana? Sir Diani. Okay, daghang kay Ma'am Emma sa imong pangutana. So, unang-una na diha, ang ato ang gina-follow diri sa Pag-ibig Fund na record kay ang ato ang mga PSA gyud. So kung unsa ang naka-reflect sa PSA, mao nga atong sundon. Karon kung lahi siya sa ato ang records, ang kailangan buhaton ni ma'am is kailangan ipa-update niya ang birth date ni sir sa iyang bana. So ang iyahang dalaon is katong ginatawag nato na form MCIF or Members Change of Information Form. So kana siya kailangan fill upan ni sir kasi naa na siya permahan dito sa ubos. Magpa-photocopy pod siya sa iyahang PSA ni sir
o photocopy sa valid ID with 3 signatures. Karon kay si ma'am man ang mo transact in behalf sa kay sir, kailangan og authorization letter na himuon ni sir and photocopy sa ID ni ma'am. Kana lang siya ang mga. Sige po. So pwede ra gid kaayo Ma'am Ma'am Emma sa hinaot paunta ma'am. Okay, nasabtan nimo ma'am no. Any pag-ibig office, pwede nimong dalaon tong mga na-mention ni Sir Diani. All right? Okay ra ma'am, kung naapay dugang pangutana ma'am, i-comment lang gihapon. Salamat sa mga nag-view karon sa ato sa live streaming. And lastly, Sir Diani, unsay update ninyo ron sa pag-ibig sir para sa mga members sir? Go ahead sir. Okay, so daghang salamat ma'am sa opportunity. Padayon gihapon ang atong mga transactions and services diri sa Pag-ibig Fund, Bahada Branch, second floor Bermejo Building. So palihog ato na mo diri karon para sa inyong mga transactions. And ang ato ang loyalty card plus kay medyo gamay-gamay na lang jud sa atong makater per day is naa sa mga 70 to 80 persons na lang. So if gusto ninyo mauna, palihog ato na mo within this morning para makater mo and makapturean mo. Magdala lang mo og 2 valid IDs and 125 pesos and make sure na updated ang inyong contribution. So 8 to 5 p.m. ang atong office and daghang salamat Ma'am Michelle Miral Galvez sa inyong makanunayong pagsuporta sa Pag-ibig Fund and sa atong mga kasama dira sa DXDC, RMN Radyo Davao. Daghang salamat. Once again, I am Johnny Alforque, your lingkod Pag-ibig. Daghang salamat po Sir Diani Alforque kasama sa Pag-ibig Fund. Radyoman Michelle Miral Galvez.